Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Sila, ginaingon, bahalak po pre, maayo lang kang mo diskarte, mabuhi ra ka, pero tapulan ka, masimiluya ka, mga kining naitabuson kinapoy nga di na ko mahimong, mahikalimtay. Asay, magpasyudar ka, ha, sila? Biyak ko din his probinsya, tay, uy. Watay mahimo din he, sige na tagkaog kamuting kahoy. Kay lasbiya ni mo dako, mga nagkaon ng kamuting kahoy na unsa mga. Mo manggani nga magpasyudad ko, tay, kay gipula na kog kaon ng kamuting kahoy, uy. Mangita na sad kog trabaho dito, tay. Katakihon taon kong tarsila ganina, Dro. Pasaging na siya. Pabida sa nimo, babae ko na siya. Sibak ko sa'y dangatan na ito syudad. Kinsa may mulaban na niya. Ako bitang mga anak. Nagpamidya syudad. Tanawa, nakakaon ako ng adobo. Bida sa nimo, adobo, importante di mo. Bida sa nimo, Dro. Bahala na di ko kakaon adobo. Di lang ko gusto malayo na nakostar sila. Tatay, huwag man ako malarga sa syudad. Sugod na lang ko, tay. Hala, buhulas tatay. Palitan niya hearing aid, tay, ha? Kung makadawat akong sweldo. Hilong tar sila! Tay! Sulao, di karong kanana ka. Mangunay, Mangunay. anak. Lagot ano? Magamping lagi ko dito. Di lagi ko musugot. Paita, oy. Pait pa mas panyawan. Ikaw ba, patuugod? Gahi mga ulo. Gipula na taon kong kaon o kamuting kahoy, uy. Kailangan po ko kaog lami ba nga pagkaon ka. Sige na, guntay, sugot na. Sus. Hoy, sulti ati ka ha? Tar sila. Kung di ka patuon ako, ay nanigihug sang pitag tatay nay. Sige, good. Malarga na ko og manoy, ha? Ay, me, oh.
Sa imong tuyo. Sir, nangita mo maid? Mbot. Magpa-maid ko, sir. Time pa ha. Ayaw pag-share na ko kay driver ako din he. Ay, kasi mo amo, sir, kay mo apply ko. Ako si Acheng. Ako husband ni Manoleng. Sige, ikaw dawat ka. Ikaw dawat ka. Inadawat ni mo, Manoleng. Wala pa siya pakita police clearance, barangay clearance, ug uban pa. Pero nabembita CCTV camera. Sorot gawas sa baray. Kung siya ngawat ay dakop tayo sa pulis. Oh. Hala, di na mahitabo. Sir, uy, kay di man ko kawatan. Naunsa man kung amo nga si Sir Manoling, uy. Paso-paso man sa sala o niya, nagpurol rabag luag kaayo. Murag way brief kay nay. Nagklapyok-klapyok mangyang atubangan. Ay, maniid lang ko sa panahon, uy. Kung mga buutan ni sila, o magdugay ko silang panimay. Kiri atanan imo labhan, ug human imo laba, wash ka dishes ha. Human wash dishes, clean all room sa house. Kana ra, ma'am? Pun-i pa, kuwang pa, ma'am. Uy, kutasa. Tagam. Pa-maid patter sila. Mao na imo ang gipangandoy bitaw nga mag-abot ang singot sa ibabaw ug singot sa ubos. Basol na kaday. Wa gyud pasulay day. Why atrasay? Kay ganahan man kang magpasyudad. Hala sige, laba pa more. Wash dishes pa more. Clean all rooms pa more. More! What a maid's life! Grabe! Grabe ang matog ining babayhan. Mura magpatay. Hoy, tara sila. Uy, pagmata. Kay nagyayo nagmaayo si Ma'am Cheng, oh. Kaya pa sila'y pamahaw. Hoy! Nakubuhaton. Or makamata ni siya. Ikaw mahibalo unsaon pukaw ang met. Dili mo mata, Ma'am Cheng. Unsa? Patay na tal sila? Kara mo nyo sok na rungon. Kara patay na dili na nakamata. Buhi pa man ni siya, sir. Nagagok naman ni. Alami kay iyang katog. Gikapoy ra gani siya, sir. Kay daghang trabaho gahapon. Sayo sa buntag, nagsugod, human, hapit na alas 12 gabi eh. Sige na. Ikaw sok ko na rungon. Sok di na rungon, ha? Sir. Luuya bitaw ning bayhana, oy. Sige, sir. Magsugod na kong sugod niya. Gitason, 411. Gitambukon, 95. Usa may lungon ani, sir? Kanang mahalon o bratohon? Diwit, ha? Kay barato. Ito na barato, ha? Tanpa, uy, unsa di ay patay na ko? Uy, tanpa, uy, nganong isgot magdiwit-diwit, unsa ay patay na ko? Buhay patan ko, uy, nakatog, gani ko, grabiha.
Ihayas kinabusto ka inchik ko. Tagay-tagay og pino, kaon-kaon og adobong baboy. Unyag mga hupog na. Si Tarsila dahi nang manglimpyo. Aw, Tarsila, uy. Lain kay sila'y manglimpyo. Oh, hala. Nagpasabak si Ma'am Ching sa iyang bana. Awa na. Hubog na kayong inchik papay. Unsa na siya? Oteng. Oteng. Unsa ko no? Gusto ko atulog ka ka. Mahilong kaysa dayon. ako alive. Usawa na, Ching. Kewan, kakaon. Keto, kainom. Ketle, ka-gel-gel. Jel-jel. Kalito ko jel-jel ang inchik ay. Yay. To ana ay. Jel-jel ko no pataka lang. Jel-jel manggoy. Narato na ito na nahilom na ay. Yay. Nagpaingon ng duha silang kwalto. Ay. Takdan kong ininchik da kwalto. Gena. Jel-jelan ako. ikaw hugasa dito, ha? Hugasa. Ano? Hindi, ikaw hugasa ibubugan, Ching. Nana. Kaya baho na po inunuran. Alami man inununan. Manoleng. Manoleng. Hugas na nang ibubugan, Ching. Hugas na. Kapoy na hugas. Bala ka, ha? Basta ako diri kaon mo, inunuran, baho na baho. Ada nulay. Ayaw sagir, ha? Ikaw ayaw sagir. Ayaw sakit, ha? Dili para mahat panday. Ako hire na. Sa ko ba ako, Ching? Nga sige na gasto. Ako tagoy sumarosip tagak na bateryo. Tatsira! Tasira! Nanawag ng lalaki na kung amo ay ngano ka ha? Tasira! Di ko matubag. Bahala ka diha, uy. Tasira! Tasira! Bahala ka diha. Tasira! To, ana. Nakaubo nagsinangpit. Inom sa ining tubig init, sir. Salamat, ha? Ako huot madugan, ha? Nganong nanawag dahil ka na ko, sir? Ako doon na di dok-dok. Tagak matilyo. Saka ako balik sa ladder. O diya tuno lang martilyo, ha? Ikaw tuno. Sige, sir, manaling. Sige, ako saka na ladder. Sira! Ikaw tuno na martilyo. Sir! Okay. Dara, sir. Dawata, sir, manaling, Wata kaniyot. Ako puro yus. Lipot niya akong amo, uy. Huwag man nag-brief, uy. Kita mang, hala. Unsa man na nga akong nakita. Uy, sabitin nga napaig. Nga sunog. Kalaing tanang. Magahadlok. Bitin! Ay! Balik sa
Amo na kong inchik, Nibalik ko sa probinsya. Balik na lang ko kaon og kamuting kahoy kaysa makakita ko sa bitin nga napaig. Mao kito makasama ang kaagi ni Tarsila, dinining tulumanon. What's the style? Hadlok sa o sa bitin nga napaig style. Kining maong sugilanon, gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.